Maayong adlaw. Kumusta man ka? Salamat sa pagsubay sa atong channel nga naghisgot sa gugma sa Ginoo kada semana. Gisugdan ni nako nga videos aron mohupay sa kahadlok taliwa sa COVID-19 pandemic. Ganahan ko makatabang sa mga katawhan sama sa inspirasyon sa mga manunuwat, musikero, speakers ug akong mga higala na naghisgot sa gugma sa Ginoo sa ilang mga libro, kanta ug mga mensahe. Sa mga pinakalisod nga panahon sa akong kinabuhi, ang Ginoo ni gamit aning mga tawhana aron mudasig ug makigkauban nako. Mausad unta akong gusto nga makigkauban nimo. Sa Galatians chapter 3 verse 26, kay diha kang Hesukristo kamong tanan nga nahimo mang anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang akong gisulti gikan sa kasing-kasing nga puno sa pasalamat. Daghan kong paborito sa Bible. Usa sa akong pinakaganahan ang naa sa John 1:12. Sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya gahom sa pagkahimong mga anak sa Ginoo. Kay nagpailaman si Jesus nako, bisan usa ko ka makasasa, nga walay mahatag niya. Dako kaayo akong kalipay, nga iya kong gitawag nga iyang anak. Pero daghan sad kaayo nga panahon nga nabugnaw ko. Nihunong ko og basa sa Bible ug nilikay ko sa akong mga higala nga mohatag na kog tambag base sa gitudlo sa Ginoo. Gihatagan dayon ko sa Ginoo og mga pagsuway nga makapaluhod nako aron mangayo sa iyang tabang. Mapasalamaton ko atong nga mga problema o pagsuway. Kung wala to na nga hitabo, di yud ko mudagan balik sa Ginoo ug mangayo sa iyang tubag, plano ug pagbuot sa akong kinabuhi. Sa Hebrews chapter 12 verse 6, kay ang Ginoo nagdisiplina sa iyang gihigugma ug naglatos sa matag usa ka anak nga iyang gisagop. Usa ko ka ordinaryo nga tawo nga nakaagi sa tanan klase nga problema. Nakasabot pud ko nga ang Ginoo wala ni saad og perpekto og sayon nga kinabuhi. Sa Matthew chapter 16 verse 24 to 25, ug sa iyang mga tinun-an misulti si Jesus nga nag-ingon, kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross ug mosunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi, mawagtangan hinuon siya niini. Ug bisan kinsa nga mawagtangan sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag siya niini. Ang diferensya lang kay nakasuway nako sa iyang kaayo sa akong kinabuhi sa kadaghan na nga sitwasyon. Mauna nga akong gipili ang kinabuhi nga mohatag og himaya kaniya. Makasa gihapon ko kada adlaw, pero dili nako pasagdan nga modako ang sala. Akong ikumpisal sa Ginoo akong sala, mangayo kog pasaylo og akong hangyoon ang Ginoo, nga tangtango niya ang sala sa akong kinabuhi ug tabangan ko niya nga magbag-o. Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagsuway nga dili maantos sa tawo. Ang Ginoo kasaligan ug dili niya itugot kamo nga hatagan og pagsuway sa labaw sa inyong makaya. Apan uban sa pagsuway siya maghatab usab ug lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos niini. Tinuod si Jesus, buhi siya nga Ginoo ug ang Bible buhi nga tinubdan og inspirasyon. Ug ang pinakanindot pagyud, gisaaran ko og kaluwasan ug kinabuhing dayon kung padayon ko nga magsunod ni Jesus. Dili ko ni ibaylo nga mga saad ug bisan unsa nga temporaryo nga kalipay nga akong makuha dinhi sa kalibutan pinaagi sa sala.
Salamat sa pagtan-aw sa atong video karong simanaha. Aron padayon ang inspirasyon, palihog og subay sa atong channel kada semana.